So kung ready na ka bro, pwede ka Okay. magsugod bro. 10 minutes bro sa imong pamatud-an na ang Roman Catholic mao ang simbahan nga gituko ni Kristo sumala sa Biblia Okay. og referensya. Bro, ingani bro, ayo lang kayo og lihok bro kay mo siya og kaning mukarat bro ba? Microphone bro. Oo, sa ning microphone. awiran. Oh, sige. Oh. So sige bro, proceed bro. Okay, go. Mayong hapon sa tanan, sa mga nagtanaw sa tong live edition ron, mayong hapon ninyo. Unya dagan kayong salamat kay Brad Danilo no sa iyang pagatubang obispo dinhi. Ikaduhan ako ning atubang og obispo katong isa si Ephraim Bulambaw, bishop nya king kani di man ni king. Katong may tas-tas og ranggo nga klaseng obispo to. Kay king man. Akong pamatud-an nga ang Roman Catholic Church maoning simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So dili ni siya about authorship sa mga libro. Dili po ni siya about doktrina sa simbahan, kundi akong pamatud-an nga kining simbahana mao gayud ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Church founder ta karon ha. O dili ni church and the doctrine. O niya nakoy mga tawag aning ni ang mga ebidensya, dili na ko kayo ni maukab karon kay nakahawid kog microphone, so ako na lang ni memorize ning uban na tong mga ebidensya diri nga niya sa tong kamot no, kay in case of emergency kung mangita gyud si Brad no, atay gipanghawiran nga mga libro na to. Memorize na lang sa nato ning sulod ani. Una, di ta malangay nganong maingon man nga ang Roman Catholic Church mao ning gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Niya sa panagna ni Propeta Daniel 2:44 nga ang Dios sa kaulahiyang panahon magtukod og harian nga walay pagkalumpag ni bisan gani ang iyang gahom dili maagaw ni bisan kinsang tao. Unya kinsa man ning gingarianan ang giingon? Ang footnote diha sa Biblia nga Daduay Rhyme version lananad tusloyo dila nako to ukbon sa lingon man, Kingdom of Jesus Christ in the Catholic Church which cannot be destroyed. Adi gid maguba Catholic Church. Karon, unsa may katumanan anang panagnaan naa sa San Mateo 16:18 mingon ang atong Ginoong Hesukristo, ikaw Pedro, ibabaw niining bato, tukodon ko ang akong simbahan. Ug bisan ang kamatayon dili man magkabuntog niini. Mao na nga basin mangutana si Brad nga asa diha mabasa sa San Mateo 16:18 nga Roman Catholic Church yun ang gitukod. Ang sabot, Biblia magreferensya, as far as the Bible is concerned, na ay nabasa, letra por letra nga nagtukod si Kristo simbahan, and as far as the history book is concerned, naa dihapoy mabasa nga kanang gitukod ni Kristo mao na ang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Gani, ningon man si Kristo, tukodon niya ang iyang simbahan. Wa man na ginganlan bad. Kay ang atong Ginoong Hesukristo dili man wa nagingalan kay aron dili way daghang mag-claim. Daghang na ganing Roma 16:16 dili man na pangalan pero gi-claim gyapon na sa mga iglesia ng Kristo. And that is why atong timan-an mga kahigalaan nga kining gitawag nato og Roman Catholic Church naa ba jud tay mga ebidensya ini. Oh. Okay, una sa kasaysayan nag-ingon man ang Biblia sa The Living Bible, memorize na lang nato ni kay nakoy mga ebidensya dire nga di ko ka hawid og tarong kay wamtay holder sa tong microphone kay kini tagsaran nako ni magamit god. So, ang giingon jud sa atong gitawag nato og ebidensya, ang giingon jud sa atong mga kasaysayan kay ningon man ang Biblia Job kapitulo 8 bersikulo 8 niining Biblia ang The Living Bible paraphrase sa Protestante. Read the history book and see. Basaha ang kasaysayan ug tanawa sa may gingon sa kasaysayan. Ang Roman Catholicism sa niya sa akong mga kamot ang kasaysayan sa Britannica Encyclopedia matod pa walay tingog. Sa may walay tingog. Ako sug man nagtingog dire basi sa imo siguro nakuan brother. Sister. So nag-ingon ang kasaysayan Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform
highly developed, doctrinal and organizational that traces its history to the apostle of Jesus Christ in the first century. Niya pa sa kung mga kamot ang New Book Knowledge Encyclopedia, page 287. Nagingon nga the history of the Roman Catholic Church began in Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. By about 20 persons were gathered there. They were the follower of Jesus Christ. And they were awaiting the coming of Jesus Christ. And that church, no, kana nga simbahan, they were awaiting the coming of the Holy Spirit. The Holy Spirit is come down, is considered the birth of the church. The church may be described as the society that Jesus founded. Kadali lang ha. Kay murag dunay nagreklamo na ko diri nga nawala kuno akong tingog diri sa kuan bi. Guys, naman. Ay, kadali lang kay na sa ha. Diri sa Bluetooth di ay. Way tingog. Sige ana, okay ra. Sa kadali lang ha. Tapos ang kuanon. Society that Jesus founded. Okay ana. Kaya dire sa kuan, nakakonek sa Bluetooth dire sa kong kuan. Okay. So, tinaw nga, natay mabasa mga kahigalaan sa kasaysayan nga gitukod ni Kristo. Nga gani ang Philippine history gud nagingon ha. Nga niya sa Philippine history ni Gregorio F. Saide, matod pa sa page 123, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ. Pero kayo, gitukod ni Kristo. O niya, matod sa Biblia, the history book consist. So, wala ginganlan as far as the history book is concerned. Ginganlan. Gani, maingon, mabasa ba sa Biblia, Brad? Ang Katoliko. Kimaom ninyong ilot. Nga, Katoliko man ka, mabasa ba? So, niya, tinaw, mabasa kayo sa Biblia nga kaning gitawag na to og paraphrase New Testament ni Richard Baxter sa San Juan 10:16. Ningon si Kristo, ako adunay may balita, ako adunay mga karniro nga wa mahisakop nining turila. Kaya dadon ko sab sila masakop sila niini. Unsa man ning turil giingon? Matud pa sa the paraphrase New Testament nga Biblia, ningon. Salamat Mr. Moderator. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentile. Then I must call and gathered to me and Gentile and Jews shall be one. Catholic Church under their only universal head and shepherd. Catholic Church yun. Na, mabasa. Nga, basin mo gamit itong amigog Biblia ang King James Version. Nasa tayo King James Version nga Biblia. Nga original, nga 1611. Nga naadyoy, mabasa sa San Juan, unang Juan 4:1. He warned them not to believe all teacher who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. No na, mabasa ang terminong Catholic, buhat 9:31, hen on men Ecclesia Catholis. Maoro ba itong paglilito ka to? Basta kay niingon yun, Iglesia Catholis. Ang giwali ni San Pablo, Dres Biblia, nga second edition sa Hebrew and Greek Bible, pakita na lang yun nato ni Tarnajud ta. Pero, doon ako ni, ukabon og basa kay, malangay tag pangukab-ukab ni wala ko hawiranan sa kong microphone maglisod ta. Ano lang, kay para kusog kaya nga itong tiyog niya. Tinaw nga, si Kristo din nagtukod, founder. Founded by Jesus Christ. Na gingon sa atong mga kasaysayan, even ang Biblia na ayod, makita na to ang terminong Catholic. In case of emergency, kung mangita niya itong amigong Katoliko, nga pulungan. Pero kung dili saan na mo ni ipamugos. Naman ang gingon ako, tinaw, church and founder, this is not all about church and the doctrine, but it is church and founder. Simbahan og magtutukod. Klaro kayo, nga naayod mabasa si Kristo nagtukod. Problema na niya, yang supako na kay negatibo man siya, kung di si Kristo nagtukod, basin siguro makakuan. Makakita siya og si Kristo kinsaman nga kanus okay, mao na yahang naman sa yahang burden of proof kay supakirog siya. Kita kay affirmatibo man ta. Salamat Mr. Moderator. Affirmatibo man ta. So atong gipamatudan. Tinaw nga nanatay mga nabasang ebidensya ug napatay uban basahon apan di na mapas kay ang oras naputol naman ta.
ug daghan kay salamat mayong hapon kanatong tanan. God bless sa tanan. Okay, so diha na human ang una na presentation sa ato ang affirmative. Dirita sa unang pagpangutana sa ato ang negatibo. Bishop Danilo, 7 minutes. Your time start now. Salamat, Mr. Moderator. Unang pangutana, bro, gapo. Okay, unang tubag bro. Gigamit nimo ang Mateo 16:18. Mabasa ba diha, bro, nga ang iglesia nga gitukod sa Ginoo, Iglesia Apostolika Katolika Romana? Mabasa oo o dili? Tubag categorical dili. Pero it doesn't mean nga di mabasa, di na tinuod. Kay ang atong sabot Biblia man og referensya. Sa Biblia wala ginganli apan sa referensya klarong ginganlan og nagpaabot jud ko karon. Namo sitar kag tao kung kinsang tawhan na si Kristo. Daghan man kag librong dala diha. Ipagawas na. Sige, lain pangutana. Next question. Okay, salamat kayo nga dili kayo mabasa nga Iglesia Apostolika Katolika Romana. Sunod nga pangutana, bro. Si Socrates Fernandez, bro, kining libro nga katinawan niya. Katinawan 1 or 2? 1 or 2? Nawala ang kuha ni bro. Page 55. Nagisgot. 55. Page 55. Nagisgot nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Tinuod mo bro o sayop? Tinuod na bro, ang iglesia lawas ni Kristo ug kami ang lawas o kami ang simbahan na gitukod ni Kristo. So man ang lawas ni Kristo ang simbahan. Oh, sige bro. Oy, sayo pa na ha. Sakto kay na. Sige bro. Next question. Okay, salamat kay bro nga ang iglesia dai bro lawas ni Kristo, no? Pangutana bro, pangutana. Asa may tinuod bro sa imong gipamatud-an? Ang iglesia Apostolika Katolika Romana o ang iglesia lawas ni Kristo? Asa may tinuod adto? Pareho rin na bro. Kay kanang lawas ni Kristo diha nga iglesia ang gingon mauna ang one Roman Catholic Church base sa mga ebidensya. So ang atong akong giprobe nga ang one Holy Catholic Apostolic Roman Church mo nang gitukod ni Kristo o kanang gingon ni Brother Sok mo na lawas ni Kristo. So therefore, i-connect nimo na sa Efesos 5:23, si Kristo lang ang muluwas sa simbahan or iglesia nga mao yang lawas kay siya lamang ang ulo ana. Next So sa question. mga iglesia, giklaro na to sa mga dokumento. 30 seconds. Next Mao na question. ang Roman Catholic Church. Next question. Okay. Salamat bro nga imong iangkon bro nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Obispo ko na bro. Church sa Bagong Presko. Okay. Sunod pangutana bro. Sunod pangutana. Okay. Kaya nag-ingon man ka bro nga ang Roman Catholic mao na ang Church sa Bagong Christ. Ang pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang Roman Catholic mao ang Church sa Bagong Christ? Asa mabasa sa Biblia? Okay bro, in verbatim imong gipangita, letra por letra wala, explicitly wala. Pero impliedly naa. Kaya ang San Mateo 16:18 nagtukod si Kristo og simbahan. Efesos 5:23, si Kristo mong ulo sa iglesia. O siya lamang ang manluluwas sa mong iglesia nga iyang lawas. Kinsa man na nga body of Christ nga iglesia. Mao ning giingon sa mga kasaysayan, Roman Catholic Church. Dili nang imong giingon nga ikaw nihimo kang obispo ng simbahan na ha kay tungha ra man mo buhay diri sa Imelda. Next question. 20 seconds. Salamat kayo bro nga imo yung murag hapit na jud magbagod Christ ni si bro pa mi. Gapo. Salamat kayo Proceed bro, lang no? sa question bro. Okay. Okay. Sunod pangutana bro. Imong gigamit ang unang Juan kapitulo 4 bersikulo. No? Oh, sakto na bro. King James version nga. Wait lang bro. Nagisgot ka Katolik. Proceed. Mabasa ba diha bro sa unang Juan 4:1 nga Roman Iglesia Apostolika Katolika Romana? Mabasa diha o dili? Dili bro. Kaya akong gigamit ang the King James version 1611 nga ningon si San Juan, Catholic faith. Dayon sa maning Catholic base sa dictionary sa Merriam-Webster dictionary og sa kining New Lexicon dictionary, Catholic, the original Christian church, member of the Roman Catholic Church. Kaya si San Juan may namulong na, membro siya sa Roman Catholic Church. Next question Next palihog. question. Okay, sunod pangutana bro. Kay nag-ingon man ka nga si San Juan membro sa Roman Catholic. Ang pangutana nako bro, naabay mabasa sa Biblia
nga si Apostol Juan membro sa Roman Catholic? Wala ay verbatim bro, wala. Wala. Pero explicitly wala, impliedly naa. Kaya magiwali nga Catholic faith, so unsa man ning Catholic faith? Mauna ang gitawag na to og Roman Catholic Church base sa kasaysayan o sa dictionary. Sige, next question. Okay, puros wala mabasa. Sunod pangutana bro. No, sunod pangutana. Kay nag-angkon man gyud mo bro nga kamo ang tinuod nga iglesia, no, nga gitukod sa Ginoo. Pangutana bro, ano sa gitukod ang iglesia sa Ginoo bro? Kung saan tuiga? Okay. First century bro. Nya base diri sa akong mga kasaysayan sa ang inaugurasyon 33 AD. Nagsugod 30 ano Domini nya mao nang nagsugod diha unya ang inaugurasyon 33 AD. Unya dili man ni isyu kung kanus ang tuiga na tukod, ang atong isyu founder. Na nakoy ebidensya matag kung nagpaabot jud ko nga mositar ka kinsa tawhana og si Kristo. Next question. Okay bro. Kay nag-ingon man ka bro nga tuig 33 na tukod. Sure ka sa imuhang pamatuod o dili? 100% bro. Okay. Sunod pangutana bro. Nay libro bro ni Alan Laniba, inyong libro, Roman Catholic. Nagisgot bro si Alan Laniba sa page 34 iyang sulat. Administrator ani Reverend Father Romeo Bobby Castillo, Administrator Proco dito sa Senior Miguel Mission Area, Mount Diwata, Moncayo, Compostela. Nag-ingon si Alan Laniba sa iyang libro nga natukod ang Roman Catholic sa tuig 30. Asa may tinuod bro sa gisulti nimo o sa gisulti ni Alan Laniba? Pareho ra na bro. Kay ang maningon ko nga pagtukod og 30 AD okay na kay mo ba jud pagsugod sa pagministriya ni Kristo sa Roma sa San Lucas 3:24. Nya kanang gitawag natong 33 AD mo nang inaugurasyon. Pareho ra na bro, may problema na. Next question. Oh, okay. Time. So- 7 minutes time. Okay, so diha na human ang atong unang pagpangutana sa atong negative. So dirita sa una na presentasyon sa atong negative, pero before that, shoutout sa ta sa ato ang nasa audience, no. So paki-mute sa Brother Eugene ha, para wala tayo kon bro. So shoutout sa kay Aiza Papasin Sensyo. Basin na sa encyclopedia mabasa bro. Shoutout pod kay Orlando Menyosa. Reference not connected in the Bible are invalid. Roman Catholic cannot be found in the Bible. Shoutout din kay Rose Franco. Maluoy mo sa inyong miyembro kanang tinuod maoy iwali ninyo. Di kay puro di mabasa inyong mabasa. Shoutout po kay Ram Deo. Unsa man jud ang tinuod bro. Shoutout po diri kay Rose Franco. Inom sa mons sumayang kay basin giuhaw ka imong kontra uga na kayo puro way mabasa. Shoutout po kay Dulce. Nganong naabot na pud kag dictionary, Bible man dapat basihan. Shoutout po kay Roth Sumayang. Bible man basi dili sa dictionary og encyclopedia. Shoutout po diri kay Michael Silangan. Smooth ra kayo among mon sumayang. Shoutout po diri kay Christopher Laurente. Yaga-yaga man na imuha mon Danilo. Gakatawa naman daan. Shoutout po kay Pastor Eric Villanueva. Alam nyo ba na itong si Eugene Gapo ay sobrang takot sa atin sa debate? At shoutout din kay Aiza Sensyo. O diba sakpan na ka bro? Shoutout po kay Dominador Labadan. Wala may nabasa sa Bible ang Apostolic Catholic Roman Church. Puro ra sa referensya. Ang referensya og dili mo connect sa Bible, dili matawag nga referensya. Ang tawag ana diferensya. So dirita sa ato ang negative presentation. Bishop Danilo, 10 minutes. Your time start now. Salamat kayo, Mr. Moderator. Inom sa kong tubig kay murag-ihaw man ko. Salamat sa tambag. Okay. Salamat, Mr. Moderator, no? Mga minahal nako nga mga kaigsunan, no, nga nagtan-aw ng live karon. Ining akong kaatbang si Brother Eugene Gapo sa 10 minuto niya nga pagpamatuod, pagpabarog sa simbahan nga napasakupan nga mao ang Iglesia Apostolika Katolika Romana. Sa 10 minutos wala gyud say nabasa sa Biblia mga igsuon.
pulos ra gyud referensya ang iyaha mga igsoon, no? Sayang kayo gikasubo gyud nako ang maong pamatuod ni Gapo, ni Brad Gapo. Akong gikasubo nga nining dapit sa kagabion nga ang gipabarog niya nga tima naagian sa bagyo nga ginganlag Junior Sumayang. Og hingpit jud ang pagkahagba nini. Wa kabarog, tagapangutana pulos dili mabasa sa Biblia. Mga igsoon, no? Mga minahal nako nga mga kaigsuonan, gigamit niya ang Mateo 16:18 nga sultian ko ikaw nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Dayon ihadang gisuportaran mang igsuon sa ako ang pag-cross-examine gisuportaran niya nga kanang iglesia diha mauna ang lawas ni Kristo. The church is the body of Christ. Insakto jud ka bro Gapo, no, nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo, dili Roman Catholic. Wala gi mabasa sa Biblia nga iglesia apostolika katolika Romana. Ang mabasa jud matud panimo ingon ka mao na giingon diha sa Mateo kapitulo sa Episo kapitulo 1 5 bersikulo 23 nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo ug si Kristo mao ang manluluwas niini. Ang imong gipamatud-an hinuon ning tabang man hinuon ka og pabarog sa imuhang kaatbang. Abi nako og imo kong lumsan, imo man hinuong gipabarog nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Wala gyud mga igsuon na pabarog ni Mr. Gapo ang iglesia apostolika katolika Romana. Ambot nganong ning barog man si ani nga di man ini mabasa sa Biblia. Sayang nga pud anang Biblia yang ginadala diha nga pakindagahan ay mga libro luyo. Unya ang iglesia ang Biblia adunay daghan kayong mga bersikulo gikan sa tugon padung sa bagong tugon. Wala gyud siya nabasa nga ang iglesia mao ang apostolika katolika Romana. Muna makaingon ko mga igsuon nga hagba hingpit ang pagkahagba sa gipabarog nga tima ni Mr. Gapo mga igsuon. Gigamit niya sige sa history. Read the history. Ang mangutana man ta ako ato ginaapsan lang sa oras mga igsuon ba. Kay mangutana unta ako niya nga kanang history diha. History ba na sa Roman Catholic ang gisgutan o history sa pagluwas sa katauhan sa Israel? Wa lang ko ka pangutanan niya kay naapsan manggod sa oras. Mga igsoon, klaro nga pag-istorya ang official daghan kay na may naon ini tan-awan ninyo. Pwede po ni i-search ninyo. Kamo mo ay magsusi mga igsoon, no? Tan-awan ninyo ning. No? Sa website ni sa Roman Catholic, the official name is the Holy Catholic Apostolic Roman Church, which was officially decided upon by the First Vatican Council in 1870. No? Kanos daw na nagsugod ng Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mga igsoon, tan-awan ninyo. Bisag kamo, bisag i-search ninyo ni karon, mga igsoon. Nagsugod, was officially decided upon by the First Vatican Council in 1870. Nagsugod naman na atong 1870. Ay, wa man magsugod di atong 233 pagkaluoy ning atong kaatbang mga igsoon. Mga igsoon, ingon siya ganina nga ang Roman Catholic nga yang napasakupan nagsugod o natukod ni adtong 233 AD. Ako siyang gipangutana kung sigurado ba gyud siya siyang pamatuod. Igon siya 100% sigurado 100% nga 33 AD. Karon kay ang iyahang kauban nga si Alan Laniba nagsulat, no?
Ako na ipakita para makita yun nga libro. Nara, oh. Oh, nara nga libro. Ini nga libro by Alan L. Laniba the first. Senior diocese ni siya sa Tagum, no? Diocese Tagum. Nakasulat diri administrator Cura Parroco, Reverend Father Romeo Babi Castillo. Mo'y nakasulat diri, no? Ani nga libro. Ilahan ning libro. Nagsulat si Alan Laniba nga ang Roman Catholic natukod ni atong tuig 30. Asa may insakto ani? Abi manakog nagkahiusa ni sila, wa man ni magkahiusa di ay. Igsoon pagkaluoya. Ingon si akong kaatbang nga ang 33 kuno og kanang 30 pareha kuno na. Ambot lang og insakahang maestruha o maestrahan nagtudlo ani nga kanang 30 o kanang 33 pareho. No? Mga igsoon, og adunay magtudlo nga kanang 30 o kanang 33 pareha, murag ang mutuo ana mga igsoon kato na lang gyud pong wa naka-eskwela. No? Kato wa naka-eskwela murag kato ra mutuo. No? Pila lang ka minuto, Mr. Moderator? 3 minutes, okay. So, mga minahal ko ang mga kaigsuunan, deklarado yun, ako i-declare nga si Mr. Gapo ang nagpamatuod sa iyahang simbahan nga napasakupan. Hingpit ang pagkagunob nini, murag na agian ba og linog nga 9.7 magnitude. Pagkaluuya. Walay mabasa sa Biblia. Kada pangutana, di mabasa sa Biblia ang ipangutana. Kay dito yun sa referensya repermente. History. Tuwa kanunay sa history ang iyahang tubag. Insakto po na nga dito siya matuod kay nagpaila ka na siya nga ang iyahang simbahan nga napasakupan wala gyoy kamaturan sa balaang kasulatan. No? Nag-angkon man ni sila nga sila kuno gihimo sa Biblia. Dalimtan suro nila sulat ni nga ang Iglesia Apostolika Katolika Romana. No? Nag-angkon man ni sila nga sila kuno gahimo aning Biblia unya wa may mabasa diya sa Biblia nga ang ilahang bro perting luoya mga igsoon baka nalimtan sa naghimo ani, no? So, mga minahal nako nga mga kaigsuonan, si Mr. Gapo napakyas sa iyahang gipamatuod o gibarugan nga simbahan. Gani, iyahapang gilabanan, iyahapang gipamatudan nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Murag kini si Brad Gapo, murag magbody of Christ na gini si Gapo. Murag mohawa na gini siya sa Roman Catholic. Kay di man mabasa di sa Biblia ang Roman Catholic. Unya iyahang gipamatudan nga ang iglesia mao di ang lawas ni Kristo. So, Mr. Moderator, no? Salamat kayo. Pila ka minuto na lang ang nabili, Mr. Moderator? 1 minute. So, Mr. Moderator, salamat kayo. Ako nang iwib na ang kanang minuto. Okay. Salamat. So diha na human ang una na presentasyon sa ato ang negative. Dirita sa una na pagpangutana sa ato ang affirmative. Brother Eugene ng Roman Catholic, 7 minutes. Pa-unmute bro. Your time start now bro. Pa-unmute mo na bro. Ayan. Okay bro. Proceed, bro. Okay na? Madungog ko? Sige. Unang pangutana. Okay. Mani akong unang pangutana. Imo man nga gi-deny nga dili gid si Kristo ang nagtukod sa simbahang Romano Katoliko. Ang akong pangutana, kinsang tawhana og dili si Kristo ang nagtukod? Kano sa tukod gitukod? Unang tubag. Matod pa dinhi sa website ninyo, sa Wikipedia ninyo nga nakabutang dinhi. The Holy Catholic Apostolic Roman Church, which was officially decided upon by the First Vatican Council in 1870. Next question, 20 seconds. Objection, Mr. Moderator. Time stop, objection, proceed. Objection. Proceed bro, objection. Unsa na bro? Wa ko mangutanag kanus ana gi officially og pangalan og gi-decide. Ang akong pangutanag kinsang tawhana ang nagtukod sa Roman Catholic Church og dili si Kristo. Kaya man gyud gi-deny na. Okay, Sige. so ang Ano lang objection sa bro? ani, Kinsang tawhana?
Okay, ang objection ani kay kinsa nangita niyo pangalan or noun, bro. Bishop Danilo, na ba kay counter objection or mag-judge na ko? Padayon bro, padayon. Okay. So, ingani ang judgment na to, bro. Magulat lang ang ato ang moderator kung tubag gani si Brother Danilo og 20 seconds. Magulat ko og pangalan, pwede mag-objection si Brother Eugene kung wala siya gihatag na pangalan, or kung 10 seconds ang itubag ni Bishop Danilo, pwede pod. So Bro Danilo, mutubag ka tong 20 seconds, bro. Mutubag ko bro, mutubag. Okay, so proceed ta. Kinsa, bro, 20 seconds, proceed. Okay. Na ako'y mabasa diri bro. The Anglers Bible Dictionary. Na ako'y mabasa diri bro. Pero kay wala man gud tay challenge question ani kay bawal man sa ato ang rules. So muna nga dili na ko basahon bro. Og mag-abot siguro tay personal basig mabasa na nako ni. Okay, na istadihin ni bro, istadihin ni bro. Next question. Next question. Bro, kanang kuan bro, kanang putol-putol iyang tingog bro. Ay. Putol-putol. Dili bro. Ingani bro, basin sa imuha na, bro. Okay. Okay, na siya gitubag na kuan, bro, Sige. kung sa libro. Kanang kinsa Next man yung question. tawanan nagtukod bro. Okay. Mutubag ko bro, mutubag. Okay. Na ako'y mabasa dire bro, pero wala man ko tay challenge question, no? Nara dire bro. Og mag-abot ta bro og face to face. Bro, objection sa ko bro. Objection, another Objection objection. sa Bro Isa. Eugene, say objection, bro. Wala ko mangutana bro, ug asa na nimo Okay, bro, proceed, bro. wala ko mangutana niya bro kung asa na niya gibasa na ba yung librong gawiran. Ang akong pangutana kinsang tawhana. Di wala ko makig-challenge niya ha nga kung mabasa ko. Kinsang tawhana itugan niya bro. Kay debate man kamaturan man ni Okay, atong gisabwag. Okay. So Sige. again, ingani, bro. Gina-analyze ko ang objection, ginagamit ni Brother Eugene ato ang rule karon na kung unsa ang pangutana mo itubagon. Nangita siya pangalan, bro. Brother Danilo, na ba kay counter objection dito or mag-judge na ko? Na ako'y counter objection Proceed, moderator. bro Danilo. Okay. Counter objection Mr. Moderator nga Proceed lang. ang gipangita niya Mr. Moderator tao, kinsa, kung dili daw si Kristo. Na ako'y ikatubag, na adire. Pero kay, kung akong mabasa, dawaton ba niya nga tilde siya. Pero kay, wala man guna sa atong rules, bawal man. Mauna nga na ako'y mabasa, ako ni paistadihan niya, makita Okay, niya. okay, dire, okay. makita. So, Okay. ingani bro. Judgment lang ko ni ha. So, ang ato manggong pangutan na diri, kinsa ba? So, ako ang gihulat lang sa moderator na valid answer. Any na noun, pwede siya common or a proper noun. Ginadawat na nako within 20 seconds. Pero, pag nakay mga ingana bro na murag basahon ako pag mga ingani na libro, pwede ka mo gamit og 10 seconds bro. Dito nimo kuan gamito na nimo imong tubag na kung pwede nimo ihatag pag face to face debate. So gamiton ba nimo ang 20 seconds bro maghatag yung kag pangalan or katulang 10 seconds na unsa man nimo ang gusto istorya ato? Okay. 20 or 10 seconds. Mugamit ko bro sa ako ang 10 second bro. Okay, 10 seconds ni. Proceed bro. Time Okay, resume. okay. Seconds. Okay. Pakita. Wait lang. So 10 seconds bro siya Danilo. gamit. Okay, lain pangutana. Wait lang bro. 10 seconds bro Danilo. Proceed bro. Okay, okay. So, nakabutang diri oh. Roman Catholic Church Perseus by Saint Ignatius of Antioch Next question. circa 110 AD. Next question. Next question. Kay imo mang gitugan, diha na nga libro nga imong gigamit nga si Ignacio mao'y unang migamit sa terminong Catholic. Insakto ba na imong gibasa o nasayop na? Insakto. Pero 110 AD sa century wala pa. In the early of the 2nd century naggamit. Pero sa 1st century walay Catholic. Okay. Unsa man jud imuhang klaron ako niya? Kanang imong gibasa diha unsa may imong nabasa? Si Ignacio unang nigamit o si Ignacio gyud nagtukod?
si Ignacio ang Vatican, no? Balik ko na kong basa. The Holy Catholic Apostolic Roman Church, which was officially decided upon by the First Vatican Council in 18... Bro, objection, moderator. Objection. Objection. Time stop sa ta ha. So, na counter objection sa PCAS na Brother Eugene, unsay objection bro? Ang akong objection ba, kanang yung gibasa, unsa mo yung gibasa, si Ignacio mo'y nagtukod o si Ignacio mo'y unang migamit? Okay, so sa categorical ni nagtukod or naggamit. Brother Danilo, mo pili na ba ka bro or mag-counter object sa ka? Mo counter object ko, Proceed, bro. bro Danilo. Bisa. Okay. Ang akong gibasa dire bro, nga ang Roman Catholic, Okay. gigamit siya first officially decided upon the First Vatican Council in 1870. Okay. Dayon gigamit ni Ignatius Okay. of Antioch in 110 AD. Okay. So, Okay bro, so ingani bro, ang importante sa moderator, ang pangutana kay katong pagpilian ba kung 20 seconds. So, ang pagpilian ni Brother Eugene dire, nagtukod or gigamit. Karon kung dili ka makapili atong duha bro, pwede ka mogamit og 10 seconds or mopili ka bro, 20 seconds na. So, bro Danilo, unsay atong himuon bro, mopili ka or katong 10 seconds? bro, putol-putol bro, dili nagputol-putol man. Napuputol-putol ba? Kani bro. Hello, mic test. Hello. Hello. Erin bro, putol-putol ba? Hello bro. Okay na bro, okay na. Okay na, So, bro. ingani bro, kung 20 seconds bro, pili jud ka gitukod or gagamit. Kung dili 20 seconds, 10 seconds, pwede nimo istorya bisan unsa didto. So, mo pili ba ka bro or 10 seconds yapon? Sa tukod bro, pili ko bro. Pili, unsay imong gipili sa bro? Gitukod or gagamit? Tukod. Tukod, proceed. 20 seconds. Okay. Wait Can lang bro, Eugene. Mag-explain pa rin si Danilo. Proceed bro. Proceed bro sa imong explanation bro, gatugod. Explanation bro. Explain bro, nganong nagtukod? Okay. Time resume. Akong basahon. Kini akong basahon, bro. Kay kato gigamit. No, gigamit to, nga ngalan. Ang ako ang tubag, tukod. Isa nagtukod bro, imong gipangita bro. Ang akong Ay na, bro. pangutana Wait ba, lang, bro. kinsang tawhanang nagtukod sa Roman Catholic Wait lang Church? bro. Kay ihaman yung time sa pagtubag bro. 20 seconds time bro. Proceed ka sa next question, Brother Eugene. 20 seconds na. Okay. 20 seconds na bro. Next question na. Next question. Apila na may akong kanang time just pangutana, moderator. 3 minutes, 8 seconds bro. Okay. Sige. Kanang imong gibasa nga libro karon. Ay landilan ako na pangutanon ug usa nang title na Anis nga tubag. Unsa man jud imong nabasa? Saint Ignacio Firstius or Saint Ignacio founder sa Roman Catholic? Hamo jud tinuod aning duha? Use or founder? Si Ignatius ang unang nagamit. Gamit. Unang nigamit. O yun ka unang nigamit dili sa ang founder. Naapoy laing tao nga founder. Kinsa man? Ako basahon. Basig na aka ning Bible, okay. ano yun? The Anger's Bible Dictionary. Wait lang bro. Sige, ibasa. Sige, Founder wait ha, lang kanang Brother founder Eugene ha. So 20 seconds bro, Danilo. Proceed bro. Kinsa daw bro. Okay, founder. Ako basahon founder ha, founder. Okay. The origin of Christianity in Rome. In Rome ha, Rome, must be traced to convert scattered throughout the empire who came to visit or live in the imperial city. That Peter was the founder. Next Peter question. was the founder. Next Dili question. si Kristo. Okay. Next question. Okay. Sunod pangutana. Kanang imong giingon nga si Pedro ang nagtukod, kinsa man ang Pedro nga giingon dia? Ang Pedro nga apostol ni Kristo o kadtong Pedro nga maligyag tuba? Mr. Moderator. Objection, negative. Unsa man na bro? Okay. Dili nako pagpamatuod og kinsang Pedro ha, Mr. Moderator, no?
Basta Okay. kay nabasa nako nga ang Bro, bro. founder si Wait Pedro. lang, na counterobjection. Okay. So, ingani, ang objection daw, dili daw niya authority na magkuhan karon magpamatuod. Counter objection, affirmative na ba? Okay. Ang akong counter ba ipaklaro mo nang nangutana ko nya moderator, giklaro nako kung kinsa nang pitira kay daghan kay Peter deres Okay. kalibutan. Okay, O so kinsa ingani. man na katuban ng Peter nga apostol ni Kristo o dili? Okay, so judgment Okay. na ako mga bro, mag-judge ako ha sa objection. So, ang objection ani, follow up ni sa katong una na pangutana about kay Peter ba din na raise sa ato ang affirmative. Karon, kung para sa mga bro, kaning naay something dito sa pangutana, pwede nimo gamiton imong 10 seconds or tubagon jud nimo bro, kinsa ng Peter, katong apostol o katong mamaligyaay dagto ba? Mr. Moderator, Yes, bro. ang akong panahon dili sa pagpamatuod Yes, bro. kung Ganito. kinsa ang Pedro ha. Oh, ingani bro. I suggest bro, kanay imong gistorya bro, gamiton nimo imong 10 seconds bro. Pwede na nimo ipahayag ha. Gamiton nimo bro. Okay, gamiton ako bro, Proceed gamiton ako bro, bro. 10 seconds bro. Okay. Ang akong katungdanan karon dili pagpamatuod kung kinsa nga Pedro ha. Ang gipangayo ni Mr. Gapo nga kinsa ay Next nagtukod question, 10 founder. seconds. Next question, 10 seconds. Okay. Next question. Base sa kasaysayan sa Pilipinas, akong gibasa kaganina, the history of the Roman Catholic Church, anaman dire, founder si Jesus Christ. Unsa may mong nadungog sa gatukod si Kristo o dili si Kristo? Sumala sa akong gibasa karon ang founder si Pedro. Na bro, objection Mr. Moderator. Objection, time stop. Oh. Again, affirmative. Ang akong- objection daw. Ang akong pangutana ba, sumala aning Philippine history ni Gregorio F. Saide nga nag-ingon nga the Roman Catholicism founded by Jesus Christ. Unsa man diyang nadungog? Founded by Jesus Christ o dili gitukod ni Kristo? Okay, so, ang pagpilian na ni founded ni Jesus Christ or dili gitukod ni Kristo. Bishop Danilo, na ba kay counter objection or mamili na ka? Mamili ko Mr. Moderator, Okay. okay na walay counter objection. Unsay imong gipili sa bro? Dili si Kristo Okay. ang magtutukod, walay basihan So, sa Biblia. 20 seconds bro. Explain bro. Danilo. Okay. Explain. Dili si Kristo ang magtutukod sa Roman Catholic tungod kay walay mabasa diri sa Biblia. Og sa referensya nga akong gigamit, standard ni Bible Anglo Dictionary, si Pedro ang nagtukod. Busa klaro nga dili si Pedro ang nagtukod sa iglesia nga napasakupan Next question. ni Brad Gapo nga Roman Catholic. Next question. 20 seconds. Okay, next question. Akong balikon pagbasa ang kasaysayan nga matod pa, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being Time. Christ 7 minutes in time na. Palestine. Time na. Ayay, sayang. Okay, so diha Sige. na human ang first Sige, bro. stage sa ato ang debate. So dirita sa ato ang rebuttal, pero before nato adtuan ang atong rebuttal, shoutout sa ato ang nasa live. Shoutout kay Marilyn. The Roman Catholic Church teaches that Jesus Christ founded the church and this belief is based on biblical passage such as Mateo 16:18. Taas kayong comment, basahan nyo na lang. Aliak Nog founder. Shoutout po kay Saluta Sande. Ako'y founder, ayaw mo paglales. Shoutout din kay Draxer Osmon. Claim rana ninyo RCC na si Kristo ang inyong founder. Claim rana sa taong pagano. Shoutout po kay Ben De La Torre. Nang luspad naman ka, pastor. Shoutout din kay Antonio Solis. Kung founder si Peter o founder po si Kristo sa Katoliko. Duha na ilang founder karon. Shoutout po kay Rose Franco. Klaro kaayo inyong founder si Peter. Shoutout po kay Chris Ann Ramos. Tarunga og paminaw. Oy, Pedro, dili Peter. Shoutout po kay Marilyn. Ang gipatubag nimo kung dili si Kristo ang founder, si Kinsa. Shoutout po kay Steve Sakit, no? Naade ay na maligyag tuba. Shoutout po kay Jerome.
Florin, ang tapok ng pangutana ni Bro Eugene, bisag isa, walay natubag, more study bishop. Katutod kay Ruth Sumayang, Catholic Semester Moderator. Kabady Vlog, gabasa nimo nga si Pedro, unya, wala ka kailator. Katutod kay Bonifacio Bartikel, luuya sadno Danilo, pag andam-andam lagi, pag-akig debator. Shoutout po kay Liak Nod, si Peter Pandaw, hahaha. Shoutout po kay Nero Nodge, bias man yung moderator, hahaha. So, dirita mga kapatid, dako tayo sa rebuttal, Brother Eugene, bilang affirmative. Your time start now, bro. 10 minutes. Okay. Wadyo ko maglisod aning debate nga. Kay iyang gitugan gagamit siya dictionary nga ang author ana protestante, basta gani Bible dictionary protestante ang author ana. Kay kung naa manggali Catholic Bible dictionary kompleto na kay naman medyo Deuteronomy canon, pero kanayang gigamit daghan mo kog Bible dictionary dire mga protestante na. Pero salamat kayo kay niingon din siya nga ang nagtukod sa Roman Catholic Church dito sa imperyo sa Roma si San Pedro. Kinsa man na si San Pedro, di siya mutugan kung mamaligya ba nagtuba o katuba ng apostol ni Kristo. Kaya nga naman, ang intensyon anang author nga iyang gigamit, ang si San Pedro, mauna ang apostol ni Kristo. So the more nga gamito nimo na si San Pedro, the more nga magkadool mis Ginoo. Kay si San Pedro, mao ang gitagaan og Yahweh sa gingharian sa langit, mga Yahweh. San Mateo 16:19. Onya mao pagid na ang gihimo niyang patukuranan. San Mateo 16:18. Ikaw Pedro, ibabaw nining bato, tukodon ko ang akong iglesia. Bisa ng kamatayon, dili makabuntog. Gigamit man niya, nagkaduol tas Ginoo. Sila nagkalayo, na intawon sila sa Ginoo. Nagkalayo. So karon, unta man eh. Now, direta, kinsa nagtukod? Diyos Kristo. Si Ignacio ang unang nigamit. Si Ignacio day unang nigamit. Dili day siya ang founder. Sa napailain, si San Pedro. Nya wasa na kahibaw nga si Ignacio ikatulong obispo na sa Antioquia. Ang una yung nahimong obispo sa Antioquia sa 1126, diha nga gitawag og unang Kristohanon, mao si San Pedro. Nisunod si Saint Ovidius. Si Ovidius, masanana. Then ikatulo na si Saint Ignacio. So, si San Ignacio, mautong obispo sa Antioquia, nga unang nigamit sa terminong Catholic aron pag-distinguish nga kining simbahan na mao ni ang simbahan nga Katoliko, malukpanon, dilukop sa tibuok kalibutan. Dili kay katong simbahan nga naag ibilda sa buwangga sibugay. So, wala ta maglisod. Gipamatudan niya, nagkadool tas Ginoo, siya nagkalayo. Saon ta man eh. Nya mingon pa sad, ako Brad, obispo man ko diha Brad. Kisa may nag-ordina nimo. Kisa nagpandong nimo nga mohon kang obispo diha, konektado ba sa mga apostol ni Kristo? O kamo ray ga-orden diha. Na mo'y gidangat aning kalakiharon. So, klaro, natoy mga ebidensya gipangbasa. Wagid sa kaguba, maguba lang ni Katoliko. Mapildi lang ta kung makahatag sa founder. Mingon siya, 1870 Brad. Gingan lang no. Ang simbahan nagsugod name sa First Vatican. Ang alan man na, gi-opisyal. Pero magpasabot nga mo'y pagsugod sa simbahang Katoliko. Sama pananglit. Gihingan lang ni Roy Lopez de Villalobos ang Pilipinas o Philippine. Wala magpasabot nga si Roy Lopez de Villalobos mao'y nagtukod o gagama sa Pilipinas. Mo'y nagmugna dili. Dihan ng Pilipinas, wa pa naginganlan. Sa samang pagkagi, dihan ng simbahan, wa pa nagi-opisyal pangan. Og nahimo lang ng opisyal na mong pangandiya kay daghan na kayong nagdala nga kami gitukod sa Ginoo para di malibog ang mga tao. Mauna nga pinaagi ka naman sa amo ang pagdilig pagtugot. San Mateo 16:19. Unya si San Pedro gitagana na nagtukod man San Pedro daday sa Roma di. Wa na solve ng kaso. Solve na sa may gitukod di San Pedro, iglesia sa may iglesia, congregation. Nadia sa Roma mo na nadia ang St. Peter Basilica. Kaya gilubong si San Pedro. Gawas kung makahatag kag utopsi na koron nga dili wala diha ang lubong ni Pedro kay kaning bukugan nga nyong gi-perceive di na bukog ni Pedro. Okay ra na. Pero wala bye-bye. So klaro kayo
nga kining atong kaatbang napakyas. You know what is napakyas means? O, wala ka pa matuod. Kay naamta siya, minsan, Brad, namon ko yung mga makita ta, personal, ako yun nagbasahon nimo. Ibasa na diri kay kamatuoran man ka na imong gida. Pero dili na standard ng dictionary ang gamit ta kay mostly kanang mga bugwitok Bible dictionary. Protestante na nga edisyon. So normal sa pagmoingon ng protestante dang pagano kay sa protestante man ang panghuna-huna. Kung moingon tag standard, gigamit bisan dili mga Kristiyano, bisan mga Muslim nagtuo. Say for example, history book. Gituohan sa mga protestante, gituohan sa mga dili Kristiyano. Gidawat po sa eskwelahan ang dictionary Merriam-Webster. Gawas ana. Kay kung moingon kag standard na, bisan Muslim kanang Bible dictionary di na sila manuo ana. Kaya nga naman, di na mo pabor nila kay lahi na sila tinuuhan. Islam man nila tinuuhan. O kada protestante kana mtuo ko ana. Protestante man na tringon siya. Insakto pud na nga dili asa? Insakto pud na nga didto siya mo pamatuod. Karon, kung mangutanan asa mabasa sa Biblia? Kaingon niya, why mabasa sa Biblia? Nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Niya sa Biblia mabasa jud letra por letra. Wala na ko nabasa kay. Mingon mo gud siya nga challenge ta. Okay, kung mangutana siya basahon, ako na basahon niya. Kay mangutana siya, why mabasa na? Kung mangutana siya mabasa ba? Basahon ako na karon. Pero dili sa karon ha kay wa pa man siya mangutana. Ako lang nabasahon. Pero katong iyang ingon Ignacio ha, dili to founder sa Roman Catholic Church ha. Maluoy in taon mo. Hoy, kinsa na obispo na sa Antioquia, bisag i-research pa na nato karon. High-tech na magita, kita i-Google. Bisag i-research pa ninyo sa Google, ang nagtukod sa simbahang Katoliko, si Jesus Christ. Pero unsa may gingon? Saya, si Ignacio ko may nagtukod. Si Ignacio. Gibasahan ako sa kasaysayan, kinsa may kwan. Isa nga, laman na, wala man na mabasa sa Biblia. Kinahanglan ka basahon sa Biblia. Nagingon des Kristo nga ang tanang mga pagtulunan kinahanglan basahon sa Biblia. Niingon des Kristo, I will build my body of Christ. Waman. Pero miingon si San Pablo namulong ana nga si Kristo ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Never kang namulong wala ka kitag laing apostol nagwali nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan gawas si San Pablo. Ug naman ating mas mayo. Pero unsa may gingon? Ang iglesia nga gitukod ni Kristo si San Pablo ay namahayag nga mauna ang luwason kanang simbahan na munang body of Christ. Kinsa man ang body of Christ nga simbahan? Ipamatud-an ako nga mao nang Roman Catholic Church. Kay mingon ka body of Christ man ni Brad lagi. Body of Christ mo inyong claim. Pero pangutan na unsa man ang simbahan na kanang body of Christ? Kadaghan man kayrong sige kingon kami sa body of Christ sad mi. O ay isa original sa of God mi Brad. Tapo isa kami gitinuod. Naasa man anak. Mo na nga natay debating nahitabo karon why lain Roman Catholic Church ra jud base sa mga dokumento. Si Brad no mura ra sad niyog kami ang gitukod usa may ebidensya mura ra nangangkon og yuta nga ilaha kuno usa may ebidensya ay kami magoy gabunlay anang kamutihan diha gahapon. Dili na maoy dokumento. Kami mo tay gadampas sa kalubihan nahawan oy. Dili na mao. Ebidensyang legal mo pakita kag titulo din ubsil kung sa panang mga naa diha nga dawit nga ikaw jud ang owner anang yutaa. Samang pagagi kami man ang kanang gitukod na may mga ebidensyang gihatag. Wag isa kasupak. Minsan tana siya nako. May siyang pangutanon doon. Kana bang kasaysayan nga imong gigamit? Ang kuan ba na is kasaysayan ba na sa Israel? Klaro kayo. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem. History of the Roman Catholic Church. O kanang simbahan na, founded ni Kristo. Ngun siya, Biblia ba, kinanglag yun, basahon. Di man nato na ipamugos na o babasa ba na sa Biblia, di. Pero kung the fact, nangita, basahan na ko sa Biblia, anak. So, dapat magkabalo ta. Nagigamit niya si Ignacio, na mo'y founder. Kinsa man si Ignacio, base aning protestanteng pamahayag Harper Handbook Bible. Tinun-an ni San Juan Evangelista. Damor nga imong gamiton si Ignacio nga mo'y nagtukod. Damor nga magkaduol mis Ginoo si Bishop punuhay nga
Nagkalayo na sila, ha? Luya. Maura to, Mr. Moderator. Andam na ko magpapangutana. Dagang salamat ng bayong hapon. Time. Okay, so dirita sa second cross sa ato ang negative diri pwede na ipangutana bisan latag or wala. Bishop Danilo 7 minutes. Your time start now, Bishop. Okay, salamat kay Mr. Moderator. Unang utana, Mr. Gapo, Unang tubag, bro. ingon man ka nga ang libro sa protestante dili katuuhan. Katong gigamit nimo karon nga si Ignacio sinunan Juan, pero protestante imong gibasa, tinuod to o sayop? Oh, Tinuod para to, sa sir. mga protestante, bro, tinuod to. Tinuod. I-apply na mo sa Katoliko. Yes. Pero wala to nako gigamit nga serve as kuan ha kanang gitawag na to og standard. Ako lang tong gigamit nga even ang protestante nagtugaan man. Pero wala ko moingon nga standard to. Kay ikaw ganina wala tay problema mo gamit ka to pero imo mo giingon nga standard to. Dili oy. Sige, bro. Next question. Oh, please. sunod pangutana, bro. Ingon ka, bro, nga ang Roman Catholic Church began in Upper Rome. Ang pangutana, Ba kinsay nagsulti ani, bro, ang Ginoo oo o dili? Oo, dili. ang kasaysayan, unya ang kasaysayan pagbuot nas Ginoo. Naas Biblia na Isaias 41:4. Objection, Mr. Atong Moderator. basa. Objection. Time stop sa. Bro, negative. Anong objection natin? Ang akong pangutana, Mr. Moderator, nga nag-ingon man siya nga ang Roman Catholic began in Upper Rome. Ang akong pangutana, si Kristo ba'y nagsulti ani oo o dili? Categorical, ipatubag Dili, mo. bro. Dili, bro. So, Ang 20 nagsulti seconds ana. proceed. Time resume. Oh, dili, bro. Ang nagsulti ana ang kasaysayan. Unya, kay ningon man ang Biblia. Isaias 41:4. Kinsay naghimo nini? Kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan? Ako ang Ginoo. Diha sa sinugdan ug ako ang Ginoo nga nausab sa katapusan. Ang Ginoo'y nagbuot ana. Nya magsupak-supak ang kasaysayan. Sama ra nga gisupak nimo kabubuton si Ginoo. 20 seconds. Next Next question. Sunod pangutana. Salamat kayo kan ingon ka nga dili dai si Kristo nagsulti. Sunod pangutana. Kanang imong gibasa nga gikan sa Upper Rome, kinsa mang ang author ana? Objection, Mr. Moderator. Objection, proceed. Oh, wala mi magisgot about authorship aning libro ha. Managalil ako to gipaningil tong author sa iyang libro ganina. Ang amo lang na ay mabasa. Oh, Okay, okay. ay mabasa. So papo niya og di si Kristo. Counter so, objection, counter Mr. objection, Moderator. proceed. Ang ingon lang gud siya, Mr. Moderator, nga ang Roman Catholic began in Upper Rome. Unya dili tay si Kristo sulti. Mo na nga ako siyang pangutanon kay kapaturan niyang gusto kung kinsay author ana. Okay, Okay. okay. So, Bro, napangutan pumangutan na siya, author. Wait lang, bro. Judgment sa nako ha. So, kana na objection, bro. Katong pangutana ni Bishop, ginadawat ko to as a valid question naman. So, kung dili nimo matubag na direkta, pwede ka mo gamit og 10 seconds. So, again, 10 ang pangutana, bro, minutos, bro. 10 10 segundo. minuto. 10 Okay, segundo ngano? Kay dili isyu na mo kinsay author aning mga libro ha. Ang importante na ay ebidensya. Magkatoliko manig sa madili, basta standard ginadawat seconds, na. next question. Sige. Salamat nga dili ka kahatag sa author. Tayo, no? Sunod pangutana. Ingon man ka ganina nga kung makahatag ko og founder, pildi ka. Unya nakabasa man ko nga si Pedro ang founder, sato pa uyon ka nga pildi na ka. Bro, unsa ba di? Giga. Wala man tay challenge question, bro. Kadi bro, pangutana na bro, aning uyon baka napildi na ka? Yes. Aw or no? dili ko muuyon, bro. Proceed, bro. Dili ko muuyon. Kay ngano? Ang gigamit niya nga si Pedro founder sa congregation diha sa of course sa Roma, sa Empire. Kay siya man yung nag-lead ng Christianity diha. Nako history book ana dire. Led by Peter, the first the original apostle of Christ. Sila ay nag-lead diha kauban ni San Pablo. So kung na sila itukudon diha nga organisasyon nga kining congregation, wala problema. Next Si question, Kristo 30 ra gyud po seconds. nagtukod Next na. question. Next question. Sunod pangutana. Mr. Moderator. Okay, sunod pangutana. Tinuod bro nga si Pedro unang papa sa Roma? Oo, dili. Ha? Oh, tinuod bro. Pero dili na na-issue na to bro. Kung una ba siya Santo Papa, dili. Okay. Kay ang kanang mga aron mi ba ang tinuod ba kamo ba ginagisgutan ani?
Karon bro, pangutanan ako. Ang pare sa Katoliko, Kardinal, Obispo, Papa sa Roma, minyo bro o dili? Ay bro, wala na tay objection Ninyo moderator. dili. At objection, proceed. Time stop. Wala na wala ko'y labot tanag naminyo ba tog dili bro? Unsay mga status ato nilag nangabalo ba to? Single ba to? Widow na. Wala na bro, kay di na issue diri chance founder atong focus bro. Okay, so ang Counter objection, Mr. Moderator. wait lang, i-analyze na ko bro ha. Ang iyang objection kay murag ingon niya na wala daw na sa to ang O dili na ako tubagon bro. counter objection sa bro ha before ko mo judge. Bishop, Okay. Okay, sumala sa rules man gud nato. Sumala sa rules nato dire nga nakabutang nga sa sikan sa rebuttal pwede na ipangutana bisag wala gilatag. Kunya nag-claim man sila nga si Pedro unang papa sa Roma, mo nang gipangutana nako siya kung minyo ba nang ilahang mga pare o padung sa papa. okay. Okay. So ingani judgment na ko dire bro ha. Usually manggod sa second cross samot nagnaay mga follow-up ginadawat na nako as a valid question. Pero pag naay something again, pwede nimo gamiton nimong 10 seconds bro kato imong gistorya. Gamiton ba nimo bro or motubag jud ka na minyo? Gamiton ako 10 seconds bro Proceed, kay bro. ngano. Out of topic na siya bro kay wala man yung magisgot og si San Pedro unang Santo Papa unsa status ana nila minyo ba nagbalo o single. Wala na mi ana bro. Next question. Okay. Sige, salamat kayo, Mr. Moderator. Sunod ng pangutana, Mr. Gapo. Ang Roman Catholic Church tinuod ba nga dili na mao ang iglesia nga gitukod sa Ginoo? Oo o dili? Categorical. Dili na tinuod bro. Dili na tinuod mong gingon. Nga ang Iglesia Romana Katolika dili tinuod kundi ang tinuod na mao jud ang gitukod. Gawas ko makahatag yung kag founder Roman Catholic Church founder si Tarpulano. Ligon nga ebidensya. Wala, ngamingon ka nga di mabasa sa Biblia. Aham na mabasa sa Biblia na imong gipangingon. Wa po'y mabasa pero ito ka. Sige, lain pangutana. Okay. Salamat kayo bro nga dili day tinuod bro no. Nga kanang iglesia nga imong napasukupan dili na mo'y tinuod nga gitukod sa Ginoo. Sunod nga pangutana bro. Sunod pangutana. Si Apostol Pablo bro. Si Apostol Pablo asa na sa bro, kadala bro. Kadali lang bro ha. Unsa kito yung mong pangutana bro? Tinuod ba nga ang Roman Catholic Church dili si Kristo nagtukod? Mo ba to? Ay ingani bro. Clarification bro sa moderator na bro, dili sa imong pikas bro ha. So, Bro, i-clarify ba moderator, nimo, bro? Paki-clarify lang ko kay murag galibog ning atong mga viewers sa Rio. Okay, so depende na kay Brother Danilo kung i-clarify ba niya or didto gyapon sa Clarify. sayang hindi depende na bro. So Brother Danilo, padayon gyapon ka sa pagpangutana or i-clarify nimo bro? Padayon ko sa pangutana bro. Okay. Kung mananyag tubag to bro. Proceed, sige. Bishop Danilo. Time resume. Okay. Sunod pangutana, Mr. Gapo. Ang mga apostoles ba? Ang mga apostoles sama ni Apostol Pablo, asa siya nahimong membro or ministro sa Body of Christ o sa Roman Catholic? Okay. Na-membro si San Pablo diha sa simbahan nga Romano Katoliko nga mauna ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Body of Christ mo na Roman Catholic Church. Dili lang imong gitukod-tukod sa kuana katong ilang central office nga nasa Imelda sa Muga Sibugay. Lahi mo na. Sige go. Next question. Okay. Sunod pangutana, ning ingon man ka nga nasakop si Apostol Pablo sa Roman Catholic nga mao ang Body of Christ. Ang pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang Roman Catholic Church mao ang Body of Christ? Asa mabasa sa Biblia bro? Muna bro, o man na niya gitubag ganina. Ako na tubagon karon indirectly. Tubag Mr. Moderator. Wait lang bro. Letra por letra, wala. Wait lang. Bro. Wait lang Brother Eugene. So dili ta magdungan bro ha. So ay man pakutana asa mabasa. So magulat ka og verse bro. 20 seconds na bisan asa niya ibutang diha ba sa unahan sa tunga or sa ulahe. Pero kung wala siya mahatag bro, pwede ka mag-object bro. So 20 segundo Brother Okay. Eugene, asa daw mabasa bro? Walay mahatag bro. Kaya nga naman, dili na gitawag na to og explicitly pero impliedly na katong gingon niya nga muoyon ba ka nga ang Roman Catholic Church
mao ni simbahan nga dili gitukod ni Kristo, di jud ko muuyon ana. Pero kung tubagan na di jud ko muuyon ana. O buto kung gi-clarify kay murag dalibog sa ko sa pangutana Next ganina kay question. basig masipyat tag tubagan to. Next Dalay question. kasipyatan gamay. Sige. Okay, sunod pangutana, bro. Last Kay 40 seconds. nag-ingon man ka nga dili mabasa. Uyon ka nga ang imong pamatuod pulos di mabasa sa Biblia. Uyon ba ka? Uyon Unsa ka to? o dili? Uyon. Uyon nga. Dili O, mabasa. libog na. Uyon ba Putol-putol. ka? Ingan Uyon ni ba ka timestamp nga sa imong timestamp. Pausab ragod bro Danilo. Bro, okay na ne? Oh. Bro Okay Eugene. na bro. Okay, bro. Okay. Uyon ba nga? Wait lang. Bro Danilo, pakiusab bro. Okay. Naka-timestamp na yan. Pangutana, uyon ba ka nga ang imong pagpamatuod pulos dili mabasa sa Biblia kay pangutanon ka di man kakabasa sa Biblia? Uyon ka o dili? Dili ko muuyon ana bro. Dili daw. Kay nga naman ang akong gipamatuod bro nasa Biblia di kanang standard reference na gihapon. Sige. Kung mayon kag mabasa sa Biblia bro. Sige. Balik ko na ko bro kay mabasa man ka sa Biblia. Asa mabasa sa Biblia nga ang Roman Catholic mao body of Christ? Explicitly dili, Time. impliedly dili, pero 7 katong minutes time. Time na. ayun. Kaya nahuman ang ato ang second cross sa ato ang negative sa affirmative. So dirita sa rebuttal sa ato ang negative. So before na to maadto sa ato ang negative rebuttal. Shoutout sa ato ang 242 na live viewers mga kapatid. Natay 484 na nag-comment. Shoutout kay Mayang Sablas. Ayaw sa Bro Eugene. Remember ang manapaw dili makasaka sa langit. Shoutout po kay Daraker Osmon. Ingon niya dili man jud ka muuyon kay bulabog na. Shoutout po kay Christopher Laurente. Pwede kayo mag-Tagalog di maintindihan ng iba. Hahaha. Shoutout din kay Ay, ay. Renante Kapiding pag maka-protestante hina mga unawa. Shoutout din kay John Dale, Bishop Danilo, kinsa may nag-ordina nimo. Shoutout din kay Roth sa Sumayang nga search pa taon na siga po. Dawatan na lang ninyo iyang tubag taon maluoy mo. Shoutout po kay Idol Kuya Unity. Probinsya lang di ay natukod ilad sa mga taga-bukid agoy. Shoutout din kay Eme Alfonso. Good evening bro po. Sayang Bisaya version at di ko maintindihan. Good luck po sa debate. Shoutout po kay Ram Deo. Ikaw raman guro ang naglibog bro. Shoutout din kay Rose Franco. Ikaw ang libog ayaw na mon. Shoutout din kay Neil Robeo. Hahaha ni angko naman ka gapo. So dirita sa ato ang rebuttal. Bishop Danilo, your time start now. 10 minutes. Salamat kayo Mr. Moderator, no? Sa Bro, ikaduhang- moderator ka ng last na nga rebuttal. Okay. Wala ni pangutana ni bro. Syempre na mo na part. So Uno. Tama di ay. pamute sa bro Eugene. So 10 minutes bro, Sige, rebuttal sige. negative. Proceed. Salamat kayo Mr. Moderator, no? Mga nahalako nga makaigsunan nga nagtanaw niining maong live karon. Gikasubok nako ikaduhang barog ni Mr. Gapo sa pagpamatuod niya nga ang simbahang Romano Katoliko mao ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoo. Akong gikasubok nga wala jud makapabarog si Mr. Gapo. Gusto niya, pilit niyang itayo. Dumaan ang bagyo na nagngangalang Sumayang Junior. Hingpit ang pagkagunob sa iyang gipabarog. Luoya sa ako ang kaatbang. Naigsoon, ingon siya ganina nga kung makahatag daw ko o kinsay nagtukod, kinsang tawhana ang nagtukod sa Roman Catholic, kung makahatag ko matod pa niya, pili siya. No? Ingon siya, gawas ko makahatag ni og kisang tawhanang nagtukod. Nag-founder siya. Founder. Kay, ang ako siyang gibasahan nato Ignatius, unang nagamit nato sa Roman Catholic. No? So, ang founder, matod pa sa libro nga akong gibasa, si Peter. Peter ang founder, ha? Unya, kini Peter nga founder, kana manggong Roman Catholic, ang papa anak nila sa Roma,
kardinal, obispo, pari nila, wala na'y asawa. Wala na'y asawa. Unya, kini si Apostol Pedro, Mateo 8:14, si Apostol Pedro, adunay ugangan. Nagpasabot nga adunay asawa sa Apostol Pedro. Unya, kanang ilahang mga pari nila, ilahang obispo, kardinal, ang ilahang unsa pa nay makatungdanan anang ilahang simbahan nga napasakupan padlong sa Papa sa Roma, wala nay asawa, dili na minyo. Unya si Pedro minyo, nagpasabot nga kini si Pedro nga apostoles dili ni mo'y unang Papa sa Roma, no? Kay minyo man ka nang Papa Roma di na minyo, no? Na mga igsuon na bulgar na hinuon, no, nga si Pedro minyo di ay igsuon. Unya atong basahon ang Biblia kay kanang ilaha mga igsuon, ang ilahang simbahan na amang punay gitawag god og obispo, no? Ay gitawag obispo. Akong tanahon asa man tong okay? Ang obispo diri sa Biblia, basahon ako, unang Timoteo kapitulo 3, versikulo 1 nag-ingon, tapat ang pasabi kung ang sinuman ay magsisikap na maging obispo ay may mabuting gawa ang ninanasa. Dapat nga ang obispo ay walang kapintasan, asawa ng isa lamang babae. Tignan no? Di ba? Ang obispo sa Biblia, sa atong Ginoo, igsuon nga naa sa Biblia, adunay asawa nga isa. Nya ang Roman Katoliko man ay asawa. So, dili lagi na sila magisgutan sa Biblia, dili gina sila maoy tinuod, no? Sumala sa Biblia mo na nga iyahan na lang yung i-connect nga ang Roman Catholic mao na ang body of Christ. Mo nang gipangutana nako siya kung asa dapita mabasa sa Biblia nga ang Roman Catholic mao ang body of Christ, wa gyoy ikahatag. Perting luya sa kung walay ikahatag mga igsoon, no? Ingon siya nga dili ang Roman Catholic dili mabasa sa Biblia. Ako siyang gipangutana, uyon ba ka nga ang imong pagpamatuod pulos di mabasa sa Biblia? Ingon siya nga dili. Di ko muuyon ana. Kay mabasa sa Biblia, kung gusto ka basahon. Gipangutana na ko balik nga asa mabasa sa Biblia ang ingon nga ang Roman Catholic mao body of Christ. Isa nga adi mabasa sa Biblia. Hallelujah. Mga minahal nako nga makaigsunan, pertig yung luuya, nagian o bagyo ang pabarog ni Mr. Gapo. Perting luuya kayo mga igsuon. O wala jud makapabarog si Gapo sa iyahang tima igsuon, no? Mga minahal nako nga mga kaigsunan, ani apa? Dili siya mosugot ani diferensya nga protestante. Ingon siya protestante kuno, dili daw na siya standard kay protestante. Unya ning ingon siya nga nag-ingon ang Biblia, ang libro nga protestante nga si Saint Ignatius tinud-an ni Juan. Dili siya motuo sa libro sa protestante kini sama ni mga libro ni Merrill F. Unger, no? Wa mo kaila po ni kinsa ni si Unger. Dili siya motuo, pero pabor niya motuo siya. Luuya sa akong kaatbang. Di pangutana nako siya ganina kay ingon man gid siya nga ang Roman Katoliko no gikan kuno sa Apirom. Pangutana nako ganina, kinsay nagsulti ana, ang Ginoo ba o dili? Ingon siya, dili. Iyayara na ito, mga igsoon, no? Luuya gyud sa akong kaatbang. Mga minahal nako nga mga kaigsuonan. Ang tinuod yun, kining gisgutan, si Apostol Pablo mga igsoon, unang Korinto kapitulo 1, versikulo 24, Colosas kapitulo 1, versikulo 24-25, si Pablo, ministro sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo. Ministro siya dito. Si Pablo, body of Christ. No? Kanang mga apostoles, body of Christ na, dili na Roman Catholic. Mo bitaw ni nga ang akong kaatbang, muangkon gyud siya nga kanang Roman Catholic mao na ang body of Christ. Ngano man, tungod kay sumala sa Biblia ug mga referensya, ang iglesia, basahon nako ha. Unsay gisgutan dire ni Merrill F. Unger mahitungod sa Biblia,
igsoon. Mahitungod sa iglesia atong basahon. Sa church, basahon na to ang church ha. Ang church. Okay. Salamat Mr. Moderator. Church. Okay. By Merrill F. Unger, iyon siya. The beginning of the church, that the true church as the body of Christ. No? It's Merrill F. Unger. The beginning of the church, that the true church as the body of Christ. Sa sugod igsoon ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Unya pag-abot na aning mga ginganlan diri kini si Lolo Ignacio ni kining apuhan ni Mr. Gapo nga si Ignatius, iyahan na dayon giwala ang body of Christ, gigamit na niya dayon ang Roman Catholic Church igsoon. Dayon mao na to nga nailhan na dayon ang Roman Catholic. Dayon mo angkon siya nga ay body of Christ man na abroad. Buti pa sabot, sila ang gisgutan sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 3 nga mingtalikod. Mitalikod sila. Hopefully nga kini si Mr. Gapo o kaubanan nga mga Roman Catholic nini nga mubalik na intawon ni sila sa pagka-body of Christ igsoon, no? So salamat kayo Mr. Moderator. Pila na lang ka minuto Moderator? 2 minutes, bro. Okay, 2 minutes, no? Dungagan pa nako mga igsoon. Ingon siya ganina, balikan ako aron mahibaw-an yun eh. Nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo o si Kristo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Na, wala siya moingon nga si Kristo mao ang manluluwas sa iglesia apostolika katolika romana. Deklarado si Mr. Gapo nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Dili man di ay ni Roman Catholic. Nga ano man ni si Mr. Gapo nga nagbuot-buot man pud siya ani? Ang Roman Catholic first used by Saint Ignatius of Antioch in circa 110 AD. Perseus. So dito pa nagamit ang ngalan nga Catholic. Unya dito sa Jerusalem. Kano saan ni gigamit dito sa Jerusalem? Asan man tong ubang mga ebidensya na kuha? Oh. Ebidensya na to. Wala na ubang ebidensya. Laban siguro ni Mr. Gapo. Katong kauban ani. Nara. Dito sa Jerusalem, basahon ako ha. Early usage sa Roman Catholic Church nganglan. Saint Ignatius of Antioch used the term Catholic Church in writings around 110 AD to distinguish a universal church. Later in 350 AD, sent by Saint Cyril of Jerome in Jerusalem. Saint Cyril of Jerusalem. So dito sa Jerusalem, 350 AD gigamit ng Catholic. Onya si Saint Ignatius 110 nagamit. So in 1st century walay Roman Catholic igsoon. Time. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. So diha nahuman ang rebuttal sa ato ang negative. So dirita sa second cross sa ato ang negative, sa ato ang affirmative. Brother Eugene ng Roman Catholic, pa-unmute bro. Your time start now. Okay bro, nalingam ko kinantari bro. Kanang ako unang pangutana ba, ning-ingon man siya nga why mabasa sa Biblia nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Ang akong pangutana mao ni sa Confraternity edition nga Biblia miingon man nga and thou art Peter upon this rock I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Unsa ang imong nadungog sa akong gibasa? One Holy Catholic Apostolic Roman Church ang gitukod ni Kristo o dili One Holy Catholic Apostolic Roman Church? Unsa man? Unsa daw? Tubag. Ani ang tubag, Mr. Moderator? Gigamit niya ang Confraternity Bible. Nga kanang Confraternity Bible, ang obispo sa Romano Katoliko oy author ana. Dili bro. Yon ana tungod kay
Dili Bro. na mabasa balik Time dito stop sa Objection. Time stop sa objection sa tong affirmative sa ni. Wala ko mauntanag muyon ba siya na unsa may nadungog niya sa akong gibasa. Ang gitukod ni Kristo one Holy Catholic Apostolic Roman Church o dili Roman Catholic Church. So wa sa akong gibasa pero ako mauntanan niya Okay, muyon ba siya ng translasyon na. Okay, so ang imong objection katong pagpilian nimo katong unsa man iya nabasa one holy or dili. Brother Danilo, nakay counter objection o ready na akong mamili? Counter objection, Mr. Moderator. Proceed bro. Okay. Mr. Moderator, ang gigamit niya nga Biblia ang naghimo ang bispo sa Katoliko. Bias, Mr. Moderator. Okay. Mao na nga dili na ko nakawaton tungod kay dili na mabasa balik dito sa Grigo. Okay. So ingani atong judgment ani ha. So sa moderator, wala ko ilabot kung namakak si brother Eugene Dere or nagsulti siya tinuod. Ako alang gusto katong sa pagpangutana na categorical sa atong rules, rule number 2 na. So kung dili matubag kay naay something dito sa pangutana, sama sa imong gingon bro, pwede ka mo gamit og 10 seconds. So gamitin ba nimo bro or motubag jud ka atong pilian bro? Danilo. Okay, 10 seconds, Mr. Proceed, Moderator. 10 seconds. Dili na Ang 10 dawaton to, Mr. Moderator, nga naman tungod kay dili to mabasa balik dito sa Grigo. Ang bag-ong tugon gikan siya sa pinulungan nga Grigo. Kung mabasa niya dito sa Grigo, Next question. Mr. 10 Moderator, seconds. pwede, Next pero question. di niya mabasa, dili. Okay. Next question. Sa Griego nga Biblia, matod pa sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 31. Hemen on Ecclesia Catholis. Unsa may nadungog nimo? Ecclesia Catholis o dili Ecclesia Catholis? Ang ako nadungog, dili Roman Catholic. Okay. Dili Roman Catholic, Ecclesia Catholis. Ang sunod akong pangutana. Base sa dictionary nga non-sectarian ha. May siktang gidapigan. New Webster Dictionary, Catholic. The original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. So pako ni mo na o imo dawato ni? Mr. Moderator, Negative sa mana. objection, Mr. Moderator, no? Proceed. Kanang iyang gamit, Mr. Moderator, ako lang ipaklaro, kisay author, kisay ko na contributor, ana. Okay, so naay clarification dire. Depende na kay Gapo kung i-clarify niya, pero kung dili dito gyapon siya sa pautana. Bro Gapo, i-clarify ba nimo or diha gyapon? Bro, Merriam Webster Dictionary, bro. Kang Miriam ni bro, non-sectarian. Ang ingon ni Miriam, kaingon man siya. Okay. Katong Ecclesia Catholis, ingon siya dili Roman Catholic to. Ecclesia Okay. Catholis okay. Okay, Ang so akong pangutana, base sa dictionary, Catholic Church, ang original nga Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Dawaton niya ni o yan is pakon. okay, dawat or supak. Mura to yung clarification, bro. So, bro, Danilo? Okay. Ako nang supakon, Mr. Moderator, no? Nga naman, tungod kay dili niya ihatag ang contributor. Kisay contributor, ana? Contributor. Next question. Ihatag ang contributor, kinsay nagsulat, ana? Next question. Dere sa akong libro nga nag-ingon, World Almanac and Book of Fact. Yeah. Kasaysayan ni America's Mr. Best-Selling Moderator, Reference Mr. Book. Negative. Putol-putol, Mr. Moderator. Putol-putol. Putol-putol, Mr. Moderator. Straight diri sa ako, bro. Basin sa imong connection, bro. Kani, bro, okay na ba? Hello? Okay na bro, okay na. Okay. Pa-usab sa Brother Eugene sa imong pagpangutan na. Okay, base aning gitawag nato og kining World Almanac and Book of Fact. America's Best-Selling Reference Book sa Amerika ha. Mingon man sa page 704, Roman Catholics traditionally founded by Jesus Christ who named St. Peter the first vicar. Ang akong pangutana, kinsay founder sumala sa imong nadungog sa atong gibasa, si Kristo o dili? Si Cristo or dili? Sa imong gibasa, traditionally, kanang libro, sa imong libro, ang nadungog nako si Kristo, pero wala sa Biblia, di mabasa sa Biblia. Okay. Dili mabasa sa Matod Biblia. nimo Next question. si Kristo
Sakto ba to nga akong nadungog sa imong gingon nga si Kristo? Dili mabasa sa Biblia, Mr. Moderator. Bro, Ako nang gitubag, nga dili Moderator. mabasa sa Biblia. Time stop Objection. sa time stop. Objection. Affirmative. Unsa man na? Sakto ba o dili? Ako kung maro to kong concern. Sakto ba to akong nadungog sa iyang giingon nga si Kristo ang nagtukod base sa kong gibasa? Sakto o dili? Okay, so ang pagpilian diri sakto or dili. Brother Danilo, na ba kay counter objection or mamili ka bro? Sakto or dili? Wala na, Mr. Moderator. Okay, so unsay mo ang itubagan nito katong 20 seconds or 10 seconds? 20 seconds, Mr. Moderator. Okay, so kung 20 seconds bro, pili sa ka bro, sakto or dili? Dili Dili, insakto, proceed. 20 Mr. seconds. Okay. Dili insakto, Mr. Moderator, nga naman tungod kay ang nagbuhat pa ng historya mga obispo sa Romano Katoliko, no? Bias ang iyahang unsa ni? Dili mabasa sa Biblia, Mr. Moderator, no? So, ang akong tubag, dili na ko na uyonan tungod kay ang imong librong gigamit Next question, 20 seconds. bias. Next question. Okay. Next question. Sa Biblia, gibasa na ko ganina, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Ang naa sa kasaysayan, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Ang akong pangutana, nabasa sa Biblia o mabasa sa Biblia? Wala mabasa sa Biblia, kapila kita gay pangutana ina nga, wa jud kay nabasa sa Biblia. Okay. Usbo na ko pagbasa. Ang Duay-Ram, ang confraternity nga Biblia nag-ingon, upon this rock, I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Unsa akong gigamit? Biblia o comics? Biblia or comic? Mr. Moderator, objection. Time stop. Objection, proceed. Okay. Ang Biblia nga yang gamit ni Sir Moderator, ang author obispo sa Katoliko, bias, confraternity Bible nga gigamit niya. Oh, Okay. bias. Bro, Counter objection. counter bro. Proceed bro. Wala ko mangutanag kinsay author ani. Ang ako Biblia among gibasa. Wala mi mangutanag kinsay bay author kay wala naman ay kuan kay. Okay, okay. Oh, basta Biblia. So, Akong yun, gibasa, Biblia comics. Yes or no? Okay, so judgment na ko ani. So sa moderator, dili ko mo confirm kung kana na libro unsa ba na authentic or not, bias or not. However, dili ra ko sa pangutana ha na ang iyabang gibasa comics or Biblia. Pero kung dili ka makapili bro, kung unsa man imong reason, pwede ka magamit og 10 seconds. Gamiton ba nimo bro or mumili jud ka? Bro Danilo. 10 seconds, Mr. Moderator, proceed, bro. akong 10 seconds proceed. okay. 10 seconds Time akong resume. gamiton, Mr. Moderator. Okay, dili na ko dawaton, Mr. Moderator, tungod kay mabasa dire sa Griego, dili mabasa ka na ang istorya niya. 10 Atong seconds. basahon dire sa Griego. Next question, 10 seconds. Okay, next question. Ingon siya kaganina sa yang stand, sa primerong stand, sakto pod na nga didto siya mo pamatuod. Kay nagpamatuod man ko aning kasaysayan nako nga si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Ingon nimo sakto, sa ato pa tama ang giingon sa kasaysayan. Kay mato nimo sakto man ka nga diri ko magpamatuod. Kasaysayan, tubag, ang kasaysayan nga imong gibasa contradict sa Biblia. Wala sa Biblia. Kay diri sa Biblia, kanang imong gibasa nga Matthew 16:18, kung atong ibalik basa dito sa Griego, ako basahon unsay nakabutang sa Griego, nakabutang diri, no? Kago de soy ligo oteso e Petros kay ipi tauti te Next question, 20 Petra seconds. oy kodomino. 20 seconds, next question. Last 1 minute. Okay, next question. Kaingon ka nga ang akong gigamit nga kasaysayan contradict sa Biblia. Naaman sa Biblia, Job kapitulo 8 bersikulo 8. Read the history book and say, supako nimo ning Biblia o imong tuan. Protestante ni ha, dili ni Katoliko. Supako nimo ni o imong tuan. Tupak or two? Dili na history sa Roman Catholic, history na sa kasaysayan. Objection. Objection, time stop. Wala. Affirmative, unsa man na? Wa ko mangutana kung unsang klaseng kasaysayan ni, kung kahuba ni o dili. Kaning gingon ni Hoba nga, read the history book and say, dara uyunan ba niya ning Biblia o yan ning supakon? Okay, ang categorical ani bro katong uyon or tupak. Bro Danilo, mupili ba ka bro or mag-counter object sa ka? Gamiton ako bro ang 10 seconds bro. Okay, 10 seconds, proceed. Okay. Okay. 10 seconds yung Ang gamiton. kasaysayan nga iyang gigamit, dili kasaysayan sa Roman Catholic, kundi kasaysayan kini siya ni Job.
So mao kana akong tubag. Next question. So, nag-ingon man siya nga dili kasaysayan sa Roman Catholic kay kasaysayan ni Job. So aritas kasaysayan sa Roman Catholic. Matod pa sa The New Book Knowledge Encyclopedia, the history of the Roman Catholic Church began in Anapirum in Jerusalem almost 2,000 years ago. By about Time. 120 7 persons were minutes, gathered there to word. Time. Ayay. 7 minutes. So, Naabsan. diha na human ang ato ang padayon second ta. stage sa ato ang debate. So, dako tayo sa final conclusion, pero before that, shoutout sa ato ang nasa live, no? So, shoutout kay Queen Sayang na ang Shadel. pag- Wait lang bro ha. So, shoutout po kay Glendon Sioko. Ingon ni Queen Shadel, bala kayo debate ni mo Eugene, puro kasaysayan. Merriam Webster Dictionary reference imo pamatuod nga Catholic jud. Unyag pangutan-on kag Biblia, asa sa verse sa Biblia mabasa wala kay ikatubag. Shoutout po kay Glendon Sioko, walay klaro imong pastor. Shoutout po kay Sean Magpali, kanga jud og tubag ang peke nga bishop. Shoutout po kay Sandy Ganoza, standard evidence oy ang gipasabot bishop man kaha ni. Shoutout po kay Ross Franco, ang author sa iyang gibasa puro obispo sa Katoliko. Shoutout po kay Idol Kuya Unity, apiki ang utak sa ilang bishop, trash talk nilang na lang ang mga miyembro ni bishop kay walay alamag. Shoutout po diri kay Oy Win, og Bible lang ang magbase tanan noon ni sulpot pulos tinuod sila tanan. Nganong lahi-lahi man og doktrina og pagtuo og nagsumpaki, ha. Shoutout po kay Abelita Balabag, dili na madawat ilang Biblia kay ilahara ng hinimo dili na sa nasyonal. Shoutout po kay Slimmer Eli, nagsalimuang na si Pastor Arlene Menyoza, go broga po, lukapa na po ang sulpot, ha. Shoutout po kay Marilyn, ha, puro na lang bias kay walay matubag. Shoutout po kay Angelo Bulasa, tandaan mga sulpot, Bible at reference. Rose Franco, tama Mons. So dirita padayon ta og dirita sa last part, mauna diri ang ato ang negative at bilang negatibo sa ato ang topic na ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia og referensya. Bishop Danilo, bilang negative 5 minutes, your time start now. Okay. Salamat Mr. Moderator, no? Gikasubo ginako nga si Mr. Gapo wa gi sa katindog sa iyang gipatindog. Pertig yung pagkahagbaan ni Mr. Gapo. Perting luoyan ni Mr. Gapo. So, si Mr. Gapo pangutanog Biblia matog referensya. Kay ang iyang pamatuod pulos ra gyud referensya. Mugamit siya dito sa history ni Job. Unya gamiton niya sa Roman Catholic pagkalayo sa ambot asa kanang eskwela ni si Mr. Gapo, no? So, perting luoyan ni Mr. Gapo. Ang iglesia, sumala sa Biblia, gipasabot man gani ni Socrates Fernandez na ang iglesia maong lawas ni Kristo, o yun siya na anak. Dili Roman Catholic, kundi iglesia ang lawas ni Kristo. Iyon po si Alan Laniba, nga iyahapong kauban, nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Ingon si San Pablo, Episo Kapitulo 1, versikulo 22-23, ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. O kini si Pablo nga apostol, ministro sa iglesia ang lawas ni Kristo. Colosas Kapitulo 1, versikulo 24 o 25. Ingon si Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, kamo mao ang lawas ni Kristo. Wala mo ingon si Pablo nga kamo mga taga-Korinto, mga Roman Catholic mo. Ang giingon ni Apostol Pablo, kamo mao ang lawas ni Kristo. You are the body of Christ, not a Roman Catholic. Supako nimo na. So, perting luoya jud ni Mr. Gapo, wa jud ko pabarog sa iyahang gipabarog nga kuan. Maluoy na lang ko ani ni Mr. Gapo, may gani wa mi nagatubag face to face ani ni Gapo, no? O face to face pod pwede ra pod kayo kay naamang gutoy challenge kini, wala man ni challenge question good, no? Perminti na lang kasaysayan. Pangutan-on ako kinsay contributor sa gigamit niya dili sa mga taga man. Nahibalo siya nga obispo sa Romano Katoliko ang iyaha author o ang iyahang contributor siyang gipangbasa. Mo nang di gyud mohatag si Gapo kay masupo man siya nga ang iyang gigamit nga mga referensya ang nagsulat iya ra pong kauban. Mga minahal nako nga makaigsunan perting luoyan ni Mr. Gapo. Wala gyud mabasa sa Biblia nga ang Iglesia Romano Katoliko bisag unsao basa. Gigamit niya ganina ang Confraternity Bible, ang author niya adto obispo sa Romano Katoliko. Mo nang di gyud siya mohatag sa isay author nito. Kita man ko sa debate ani niya nga
gipakita ang nagpatanaw ato ang naghatag ato si Bustamante nga tagapagadian ang naghatag. Nakita ako sa Bible niya nga ang author dito obispo sa Romano Katoliko. Bias ka na nga gigamit nimo Mr. Gapo, no? So mogamit gani ka og kanang kining referensya ayo tong imong kauban mo nagsulat kay nagkuha man ka og witness, ang imong witness ang imo ra man pong kaliwat mo witness nimo, no? So perting luya gisgutan diri si Merrill F. Anger ingon siya that the true church, the beginning of church, that the true church as the body of Christ. Bisan si Merrill F. Anger nag-ingon gisuportarana ni Socrates Fernandez, ni Alan Laniba, gisuportarana nga ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. Wala mingon si wala moingon dire si kining Merrill F. Anger nga ang iglesia mao ang Romano Katoliko. Ang yang giingon the true church as the body of Christ. Bisan si Apostol Pablo unsa may giingon mga apostoles ang Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 ug 12 ang gasa sa Ginoo mga uban iyang gihimong apostoles, propeta, ebanghilista, magtutudo, pastor, alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo in order to build up the body of Christ. Ang mga apostoles igsuon, mga body of Christ gigasa sa Ginoo nahimo silang apostoles in order to build up the body of Christ. Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 ug 12. Dayon, usa pa si Mr. Monitor pilay time. Okay. Salamat. Dugang. Matod pa si Apostol Pedro unang papa sa Roma. Ang Pedro sa Biblia minyo, ang ilahang papa sa Roma dili minyo. So katunang Pedro nga nag-ingon siya nga nagbaligya og tuba mao nay unang papa sa Roma. Kay ang Pedro nga apostol minyo unya ang ilahang papa sa Roma dili minyo igsuon, no? Sa Biblia ang obispo adunay asawa, ang ilang obispo way asawa. Mao din ang insaktos Biblia. Dili sila ang giskuta dinhi sa Biblia mga minanako ang makaigsoon. Muna nga kay dili man nila mapamatudan sa Biblia, naghimo sila og mga history, ang mga author, contributor, nagsulat dito sa mga history, mga obispo ilahang bakak igsuon nga pagtulunan. Kana nga pagtulunan sa bakak iya na sa demonyo. Mga minahal nako nga mga kaigsuonan. Mao na nga atong ideklara nga si Mr. Gapo wala gyud nakapabarog sa iyahang gipabarog nga tema. Hagba si Mr. Gapo. Time. Salamat So, Mr. Moderator. dirita sa 5-minute na final conclusion po sa atong affirmative sa iyang gipamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia og referensya. Brother Eugene Gapo ng Roman Catholic Church bilang affirmative. Your time start now. Okay, dagan kay salamat Mr. Moderator sa final conclusion nato atong amigo ingnon talang napalpak gid siya. Wa gid siya kapamatuod. Ingon sa kitay napalpak wala oy. Sa debate gani kung kinsa ang naay ebidensya makahatag mo tay karong tinuod. Pero siya way nahatag. Gani mingon ba siya niagi ang bagyo nga sumayang perti yung hagbaang gapo. Ay uyon siya nga siya'y bagyo. Karon sa may gingon ni Kristo sa Biblia. Ha? Yan ang admitangi. Agig bagyo, hagbagapo eh. Asa to paminado gisang bagyo gud siya. Arita sa Biblia. San Mateo 24:4. Ngon si Kristo diriyo. Awaha 24:4. Si Jesus mitubag. Pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. 5, kay sa ako ngalan daghan ng taong muani nga magingon ako ang Misayas og daghan ng malimbungan. Nya humanan mingon doon siya sa 6, makabati kamo kagahob mga gubat sa duol ninyo, mga balita bahin sa gubat halayo apan ayaw kamo kabalaka. Kay kining tang mga butanga kinahanglan may tabo sa wala pa kini magpaabot magpasabot nga mao na katapusan 7. Magubat ang mga nasod og mag-away ang mga gingarian og may mga gutom, mga linog sa tanang dapit. Sa laing kuan na ni kay amsi bagyo. So moto sabot sila hinungdan nga nay nagbagyo. Mga mini. No. Wala, loy kay atong amigo.
Nya ningon, Biblia akong gigamit sa, ay, kanang Biblia brad, bias mo na, kay ang obispo ang nagsuwat ana. Kanasa raman in taon mo na ay Biblia in taon. Kanang upya raman mo gikas Katoliko. Tanawa ha, kanara bang ilang simbahan nga body of Christ ang i-promote, ang nagtukod ana, ang nagpasiugdaan ng ilang simbahan, dili si Kristo. Kinsa man, si Lucio Meniosa, former Iglesia Pilipinista Independenteng pare, didtos pagadian sa Bangga del Sur nasay. Ambot kung sa itsuraan unsang kuhanan ni Hawa, og nagtukod anang gitawag body, the church, body of Christ. Oh, naigisagop po niya, nimo po siyang obispo siya. Obispo ko na, Brad. Kanang gibasa nimo nga libro ni Brad Sok, mo to yung founder niya, si Lucio, kining Lucilo, G. Mendoza. Ya, kanang gibasa nimo nga libro ni Brad Sok nga, ang simbahan, mo ang lawas si Kristo, body of Christ, wala gitay problema na. Kaya nga naman, kanang simbahan na, mauna ang kang Kristong gitukod. Kinsa man na, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mauna nga magpasakop ka ng simbahan na, kay di ka magpasakop ka na, magbuot ka ng imuhang kang Lucilo, Mendoza, wado ka hinungdan. Laglag ka. Nang kuno ni mo ng kanang libro ni Brad Sok. Ang pangutanan ako, nga nawaman mo kuyog si Brad Sok sa inyo ha. Kadili maunang body of Christ nga gipasiugda ng imuhang former nga pare sa Pilipinista. Asa ang inyong Sintra Lopez? Naa sa Imelda Zamboanga del Sur, dili sugay na. Samantala ang simbahan nga gitukod ni Kristo naa sa Jerusalem. Naa samantala simbahan nga gitukod ni Kristo ningon si San Pablo. Diya sa Efeso 5:23, maunang lawas niya, the body of Christ ngayang luwason. Unsa man ang body of Christ nga luwason niya, nga maunang iyahang lawas? Walay lain ang Roman Catholic Church. Kaya kung kanay mong basahin nga naman mabasa Brad, ang Iglesang Kristo, apel to, bali na pugada, kinaiwaling San Pablo nga, Iglesang Kristo, Roma 16:16. Nang dagan na pugada, ningon San Pablo, buhat 28, Iglesia sa Dios. Daga na po garik iglesia sa Dios kay dili man body of Christ ito. Namon na ni, no nga dili ta palingla ingon si Kristo magbantay ta og di ta magpalimbong kaysa umabot nga panahon dunay manungha. Manan nanungha mini nga mga obispo, mini nga mga propeta, apil na ni. Isa obispo ko ni Abrat. Ya ko sinabli ni kisig ordinaan ni sakop pas mga apostol na may koneksyon ug basig dihar buga Tamas Imelda ni. Mura taga sa kay rural ani nga gatuyok-tuyok ras ipil, makabot Imelda, kaya di magbasa-basag signboard. Disgrasya kita ining kikiha. Mura na yan ba? Muna akong i-advise ninyo, sa debate, kung kinsa itong nakahatag og ebidensya, maog gina sa korte, maog yun ay mudaog sa kaso. Kaya kanin debate mo taga kaso, ani? Gahusay tas mga butang nga, kung tinuod ba dili. So ang makahatag og ebidensya, mo to'y padaugon sa korte, kakuha, awa yun. Sige, Mr. Moderator, dagang kayo salamat og maayong gabi kanatong tanan. Okay, so diha na human ang ato ang debate between Roman Catholic Church mga kapatid at dito din sa ating church, the body of Christ mga kapatid.